Kanindot ba ni nga kape? Agay. Agay. Mura ko na heart attack. Agay. Uy! Naunsa ka? Di ko kasabot. Isig ko ginawa. Isig ko ginawa lang. Ha? Galis ka ginawa? Ha? Palihog ko. Pakitawag sa akong doktor. Gamit akong cellphone, dali. Tawagin na ng emergency, dali. Tawag. Kito lang, asa siya mong cellphone? Okay, Ginoo. Usay number. Tawagan ako. Tawagi, dali. Kajud lang. Nakalak man eh. Unsay pin code nimo? Unsay pin code nimo? Dali. Kay tawagan ako, dali. Unsay pin code? Okay na ako kay. Sinda raman dito. Wala na, okay na ako. Abi na ako cellphone, bi. Okay na ako. Wala. Okay naman day. Nahayon ako sa pin code. Tapos nawala din mo sakit. Mau ba? Grabe. Oh!